Mga hotels ug resorts sa dakbayan sa Lapu-Lapu gidasig sa paghimo o kaugalingong contingency plans ingon man sa pag-allocate og usa ka isolation room isip pagpangandam kuno galing may mga guests silang makitaan og simptomas sa coronavirus. Si Duan meron din sa exclusive report. Nagtigom ganihang buntag sa Lapu-Lapu City Session Hall ang mga representante sa mga hotels ug resorts uban ang Lapu-Lapu City Incident Management Team, Mayor Jonard Ahong Chan ug pango sa Surveillance System Unit Hub sa DOH-7, Dr. Shelby Blanco. Unang gipasabot ni Lapu-Lapu City Health Officer Dr. Agnes Cecil Realiza ang mga hotel representatives kung unsa ang coronavirus ug sa unsang paagi kini makatakod. Dayon giapod-apod ang mga checklist sa mga indicators nga ang usa ka tawo posibleng nataptan sa coronavirus, sama sa taas nga hilanat, pag-ubo og sipon, travel history sa Wuhan, Hubei Province sa China, sulod sa 14 ka adlaw sukad gideklarar ang pagkatap sa coronavirus sa dapit og history of exposure sa mga kumpirmadong kaso sa 2019 nCoV infection o sa mga hayop sa naaswing dapit. Gidasig sa incident management team ang mga hotels ug resorts sa paghimo og contingency plan ug pagahin og isolation room alang sa mga suspected cases sa coronavirus ug sa pagreport dayon ngadto sa incident management team aron makaresponde ang mga personnel sa DOH-7. Gipahinumduman ang mga staff sa mga hotels nga dili mangunay sa paghatod sa mga pasyente aron kaminusan ang daghang mga tawo nga posibleng mataptan niini. May tambag hinuon ang DOH-7 kuno galing may mga hotel guest nga magdumili pagpada sa tambalanan. If ever nga dili gyud malikayan and there are uncooperative guests or clients, then we might we might ask the help of the PNP, our police. Matod ni Dr. Shelby Blanco, gawas sa 5 anyos nga bata, wala pay laing pasyente nga gidudahang nataptan sa coronavirus ang nadangat sa tambalanan. Right now, we don't have any reported suspect cases coming from the establishments, from hotels and other tourist establishments. We are now awaiting for the result of the lab sample nga atong ipadala sa Australia, and if ever that would turn out negative, then we can discharge the patient. Gidaig sa DOH-7 ang proactive measures nga gihimo sa lokal nga kagamhanan sama sa pag-umol og incident management team. Uban ni June Solon, Luan Merondina, Balitang Bisdak.